Vlog mi sa barangay Paraiso. Nag-uba ng tibuok pamilya ug mga higala. Bisan daghang pagsulay nga miabot, wala mapalong ang among paglaom. Nabanggaan among sakyanan, ning hilak ang among kasing-kasing labaw. Pagayud sa among kasakit, si Jimmy Paraiso mibiya sa among piling. Apan ang gugma, dili magpapas ang mga handumanan. Magpabilin ang Ginoo among kusog ug dalangpan, siya ang kahayag sa matag lakap. Padayon lang pamilyang Paraiso, bisan nun sa pa ang bagyong moabot. Magkukutay sa pagtuo ug gugma, kay ang Ginoo dili gayud mopiya. Salamat sa mga higala nga matinud-anon, nga mipuli sa among kasubo o kalipay. Ang inyong kaayo among hinumduman, hangtod sa kahangturan. Daghang salamat kang kagawad Tony Cordova, ug kang Mercelin Cordova nga buotan kaayo sa mainiton ninyong pagdawat kanamo. Nabati na mo ang tinuod nga paghigugma. Ang tamis ninyong rambutan, murag nagdala og bag-ong paglaom. Nahulipan ang among kasubo, na puno pag-usap ang among kasing-kasing. Salamat usap sa inong family, sa daghang durian nga inyong gipaambit. Ang inyong pagkamanggi hatagon, dili gayud na mo malimtad. Jimmy Paraiso, dili ka malimtan. Magpabilin ka sa among kasing-kasing, bisan wala ka na sa among tupad. Ang imong gugma among dadon hangtod sa hangtod. Padayon lang pamilyang Paraiso, magkahiusa sa tanang panahon. Ang pagsulay mo agira, apan ang gugma magpabilin. Daghang salamat sa tanang higala na nahimong panalangin sa among kinabuhi. Ang Ginoo magyapanalangin kaninyong tanan, ug maghatag og kalinaw ug kalipay. Sa barangay Paraiso among nadiskubrehan, nga bisan adunay kasakit ug luha. Kung adunay gugma, paglaom ug pagtuo, ang kinabuhi madayon gihapon. Salamat ug ang